Naguba man ang ilang pangandoy, may balay dinhi sa sitio sa Bangsita nga nagatabang og mulda sa pangisip ug panglantaw sa mga bata. Balay kini nila Gino ug Rachel Eli. Daw nakasabot sila sa kapobrehon, busa usa lang ang ilang nahimong anak. Managhan lamang kini dihang mahimo ng daycare center ang ilang balay. Mga pila ka bata man imong ginatudloan? 10 ka buok. Tulganan na. Eskwelahan pa. So diri ang mga bata lingkod. Diri sa lingkod kini. So mga 20 ka bata ni. Magdasok sila dire. Ha? Naibangko pa. May bangko sa Kaguot ba? Bogulo pa Pantok na blackboards. bogulo na lamesa dito. Inyuhala ng kuanon kung wala na klase. Gipapahulay una namo ang kagabion. Tungod sa iyo pa lamang dinhi sa Sabangsita, human panihapon, sayo na silang katigom og kusog aron sayo na usab nga mumatapag kaugma. Gwardyado sila sa ilang mga katigulangan. Kinsa may barug gayod nga mamahimong malinawon ang ilang dapit. Masulti kayong responsable sila samtang bata pa tungod sa iyo pa sa buntag, makita nang ang subaron sa pamilya na ang nakatanong sa utok. Pero dili lamang malikayan, kang ubang wala pa'y kabuot, maglantaw o maglingkod lamang sa kilid. Sa padayong pagkuhagulagway din sa Sabangsita, nakabig ang lente sa among kamera, nining batang lalaki, nga abinamog na anod sa Davao River. Di ay to, mihawas na sa tubig gikan sa pagsusi sa gibilin niyang taga aron mokubit kinig isda nga kasili. Si John Bukas. Wala kay kuha. Pero kada buntag ka nagaana din na. Dali. Ganiha pa ka din na. Asa man imong taga? Pila ka buok ni? Uno, saan na ginabutang nimo sa kada kuan? Ha? Anak kay mga watidaan. Nasulti niyang hapon pa lang sa milabayng adlaw, gitunod na sa tubig ang taga. Dayon, alas 5 sa kadlawon pagkaugma niya kinisusihon kung may isda ba. Unsa man imong gibati nga wala kay nakuha nga kuan, wala kay nakuha nga kasili pang sudan unta ron buntag. Wa ko nalipeo. Kung sa sudanon na lang ninyo sa inyong balay. Wala man. Intawon minghoy si John diyang mipauli sa ilang balay. Sayod man gud siyang magsugod ang ilang adlaw nga dili makakaon og sudan. Mao ninyong balay. May buntag. Ay, imong anak ay manghod nimo. Kamo, igsuon niya. Imong igsuon. Kamanghuran ninyo. Asa man ninyong mama? Nagunsa man? Nag-uma sila. Ang inyong papa? Nag-uma pod. So kamo-kamo ra. Itugway nining si Sammy kayuga ang giatiman niyang baboy. Natahasan siya nga kada buntag atimanon ang maong hayop. Hulagway si Sammy sa klase sa batang naa dinhi sa Sabangsita. Mutultul og trabaho nga dili na magulat pa og sugo. Mainantuson nga bata. Baboy. Nagtugway ka baboy?
Ang pundasyon kuno si ang pagkabuutan, nakuha niya gikan sa mga namatay na nga mga ginikanan, 5 ka tuig na ang nakalabay. So, Dira, kahoy. Mangitag kaon man humay pa adto tabok o dito sa bukid. Diba? Pero nag-eskwela ka? Mm. Unsa naman kang grade? Grade 3 pa. sama sa normal nga mga bata, moagi usab og kamingaw si Sammy sa iyang mga ginikanan. Apan, kay kinahanglan naman siyang magpakabuhi, siya na mismo ang mopahupay sa iyang kamingaw. Di ko magtingog-tingog. Nya. Tapos kung adto ko sa kuan, adto ko sa taas dito. Dito na ko kuan. Dito na ko mumingaw sa akong mama. Sa bukid. Dito na ka sa bukid maghuna-huna. Sakit man sa imo? Nga walay mga ginikanan? Pero unsa may kuan sa imo makapalingaw para mawala usahay imong kamingaw sa imong mama? Kanang nakoy barkada nga. Anak kadako sa ako ah. Musuroy mi diri ah. Lingaw gyapon. Pasalamat kining batang si Elma si ang inahang si Rosita tungod kauban pa niya kini, makita ug mahikap. Kanunay siya nga nagakuyog sa iyang inahan. Nagatabang kining hugas ug pasahod og tubig sa ilang galon. Bisan sa pagpanguli nila, dili gay dumubulag sa iyang inahan si Elma. Pamatuod kining konektado kanunay ang mga bata dinhi sa ilang ginikanan.